Ah, singas na. Yan, nakauna na. Haon na ni. Atos pod. Idol! Dago! Ang Inday. Kanini. Itago na lang ko sa pangalang Basil. Short for... Basilio. Basilio Crispin. Dili man ang tako gwapo, idol ug Inday. Dili masangkot isoy. Pero uso lang. Natawag ko sa Leyte. Sa Tacloban, Leyte. Apan dinhin ako nagdako sa syudad sa Davao. Sa syudad sa Davao, nagkaprutas. May mangustin, lansones, durian, kasi, huwag man sa list. Sa diyang mipanaw nga akong amahan, ibalhin mi sa akong inahan din sa Davao. Kadiri sa Davao, nakakay prutas. May mangustin, may durian, may mangga, may rambutan, lansones, o mansanitas. O karong nag-inusara na lang ko sa kinabuhi. Kaning kamot ko, araw ka makabaton ko kaugalingong pamilya. Apan murag dunay sumpa sa kuha, ay dulog Inday. Kay halos na nang uyab na ako. Kung akong biyaan, o aksyon og pagkamatay. Gwapo ka, in your dreams. Kung ganina akong ikatingandaan nga di man ko gapo. Pero uso. Og dinhi nagsugod. Ang kapno, Jakong Kinabuhi. Sige. Hindi mo ko biyaan, ha? Hindi mo ko biyaan? Wampak wali sa pangan! Basilio. Ikaw, Basilio, mura na magagwapo, ha? Hinumay siguro ko ni mo ba? Sige, biyay ko. Sige ko, biyak. Agnes, palihog ayog ang baka ng suba. Baka Palihog. ni suba, ha? Wampak ko dyan, adya. Sige, ambak na, nagkakalimatok niya. Wako labot. Wampak ko. Ayaw lagi. Sa klaro na kayo nang uno kaninang ka, di pa yung kamo angkon. Maugani nga, bulagi na lang ko kay ingon magkakangan. Dili na ko kaya. Pwesto, magulang tamo, ambak na lang ko dali, adya. Ayaw lagi. Wampak ko. Amino sa ba? O saan? Nangulog kadidang ko, di ba? Ingon mo? Nangulog kanina ka. Oh, di bulagi ko kay nangulog kadidang. Ako pumulog kanina ka. Wampak na lang ko, Bulagi na lang ko kay wala na ni Paing na natong relasyon. Dili, di ko gusto ka magulang ta. Basilio Crispin. Bulagi na lang lagi ko, sige na. Wampak ko, adya. Ay, ayo. Sige, nibuhaya niya. Wako inapot. Sunod po ayaw na kanalaman ng patuta. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Wampak. Ayaw, ambak, ayaw. Ambak yun siya. Agnes! Agnes! Ingnan ka kay gambak.
kapasilyo sa panginoon. Agnes! Ako, murang nagnagtipalo ni bayhana ni. Hey! Brad! Galingan gini mo, Brad, eh? Sana naman po. Ako, Brad, ba? Bisag di kay kagwapo, Brad, pero ang mga chicks, Brad. Ang mga chicks, bakit? Magpakamatay man, Brad. Ambot lagi, bro. Wa mo tanan ko nagituyo. Kalis Kasi may naman. sekreto, Brad, sa nakay San David, Brad. Nakakuha, yun ay kag tuway-tuway. At ang Bani Santo niya sa kwan. Interior, Brad. Wala, oy. Brad, ako, Brad, ba? Katong, Tanan nga mga aktor, Brad, ba? Diyo ko nabilib. Sa imo lang diyo ko nabilib, Brad. di ko masaba niya nga. Ako, Nana, Brad, mas nahugi kag ilaw, Brad. Pero, ang babae, maghikog si mo, Brad. ambot lang, bro. Pero, kabalo ka kung saan yung nagsugod, Naot bro. ako ko ni mo, Brad. Pero, bilib dugay ko ni mo, Brad. May mo ni kanahanak na, bro. Kay mangkon juga. At least, Brad. Ako, Brad. Maganiwat ko yung yan. Kaya, Brad, di kayo ko gwapo. Mangutahan na kung saan yung nagsugod, bro. Brad, pwede ba ko ni mo asoyan na, Brad? Ilunghong lang sa kong ilong, Brad. Ako nalungan, Brad. Ano, bro? Brad, ayaw diya sa kong gandina na akong Brad. Lubot na ko na, Brad. Brad, ay sige lang ko diya, Brad. So, manimong naong lubot, mauma-ura man, bro. Anak ka, Ano, Brad. nahiwa manimong naong. Smile ko, Brad, smile. Onsa? Mau ba, Brad? Mauto, bro. Ano, Brad? Aminor. Brad, ayaw. Brad, ayaw. Brad, dino kayo, Brad. Ayaw. Ako na lubi po, Brad. Nga sabot, bro. Ako ingunin mo. Asa man? Katong nanagkot ko tong November 1. Ito sa sementeryo. Kung gani? Nakakita ko kuan, bro. Nakakita ko sis. Onsa? Brad, pwede na niya ako, Brad, na mag-usis, Brad. Kita, ako isa ka kung short kami, Brad. Ay na mo sis lanay na mga ganun. Bukan. Ano ba? Tula ko, bro. Kay sundo pa ko sa nguyab kasi Flora. Brad, nalaman na kay Paco, Brad? Ibiyaan na ako si Agnes. Maghihikog man to. Sabihin nga, gini mo, Brad, eh. Mga ginakong ako na mo, Brad, bakit? Atog Manila, Brad, baka ka nito kay ang mga Tagalog, Brad, hilig na ba kayo nagpangit, Brad? Ano kasi lang mga itsura ni Minana, Brad? Kaloko ito. Brad, Amo ka ng idea. Ikaw na mo ito rito, eh. bata, uban ko dito, Brad, basig pwede pa ko, Brad. Ako palang galing tabihan ako nimo. Sige ko gulat dito sa room 12 buwan yung kanabot. Lain galing ka, parts. Brad! Ano, mahikog na sana, Brad, ba? Heidi. Flora day. Minor, good. Tiligyan! Nilalagyan mong mga lalaki! Katong ginanlag ayan na akong ex! Ibiyaan po ko, tapos ingana po kabiyaan po ko nimo. Natukunan akong boyfriend na si Harvey! Na-hospital na ko't lahat-lahat, ibiyaan pa ko. Wala ka nun, ikaw ingana ka! Brad, pagpantay, Brad, kayo mo nang Laura. tayo na na, Brad! Flora, relax lang. Relax! Wala ka ko rin mo gusto mo mag-relax ko! Imnon ko
ayaw naging na kay... Please, tama na, ibutang na na. Musgan man na mo ko biyanin na ako rin. Atong isprayan ako kung baba. Ayaw na, Flora, aminaw sa ko, ayaw pagingana. Dili, sige nalakaw na. Biyahin ako. Sige, malakaw na ko, basta yung nagbuhata, ha? Lakaw na. Basta tinalam ko. Pag-ayaw diha. Isprayan ako kung baba. Oh, Flora! Ginoo ko ni Bulang, iya, ba? Flora! Lips na. Flora! Tabang! Brad! Tabang, Brad! Brad, nandiyan ko. Wala mang babalik. Brad, yan, ano sa kaya sa kisabi ng lili, ha? Brad, waswasi Brad. Kikabula pa Brad. Ako manguya, Brad, kayo maghikog mo ng mga babae doon sa biyahan ako, eh. Bilipa ginagin. Kas kang bilipa. Ay dula ginako ni mo Brad. Brad, kabalo ka Brad. Kanang imuhang style ni mo Brad ba? O di ginako na makuha Brad. Bisa kung saan akong style na Brad. Brad, tanawa ako doon itong itsura, Brad. Maguwang ako gamay sa kakabo ni mo ba? Pero anong maging anak man ng babae sa kuha, Brad? Tinood yun ang anting-anting, Brad. Kaning sis ba nga, akong gitulon. Banto, di na Adam sa apple Brad. Sis ni Sis din ang malawag ka. Oo, doon ang kabuko. Kaning pikas, Adams apple, kaning pikas sis ni. Binag mo bayuok na Brad. Brad lang nila Brad. Hindi na ako manguya, Brad. Brad, nyo, saan man na Brad, na mamisilingan diya nga bagong abot Brad. Kana si Marie? Oh, kana. Nyaman Brad. Sexy ba, bro? Kagka pagbuka na, bro. Nag-register sa live, Brad. Style niya Brad. Mamla style to sliti Brad. Oo ba? Aliti ba nila? Mataasa nila. Liti ko, pero di ko na tagaliti na. Mataasa nila Brad. Sige lang, Brad. Kung makabinta, manugong diligot. Hi boys. Ah, Kaya kubi. Brad, tara, Brad. Magpaukay. Madali dayo, Brad. Tara, Brad. Sabata, Brad. Nung niniglatik ni, magpaukay. Boys. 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 Marie, Unsa man? sa ilo ko, pero wala ko kauyon si mong batasan nga silosa kayo. Abi ni mo sultihan ta kang ano magsilos ko tungod kay gigugma ka na ako. Mo na nga ako dili nimo na malikayan sa kuha nga usay mag-jelly sa sumo ba. Normal. Ayo gud paginaana gud Basilio. Ako Basilio sultihan ta ka bisan tudog sikag mama diha nang puno kay nagmama lang imong bulsa diha mga bunga ug uban pa mga apog. Di mahal ta ka Basilio gidawat ta ka ba? Kabalo ba ka Basilio nga? Una pa lang ako nakita si mo na shock ko sa imo ha. Ano man? Kaya nagluwa ka, binagdugo ka, mama, manday ka, pero iligog mata ka, iligton kay, kanahan kay ko nimo kay ka maglips-lips, kita ligton kay kagngipon. Bantog na din nga mukis ni Bayani igabas yung ngipon. Wala nga. Naamag ko sumpa ko, di ko gusto nga madamay ka. Sumpa, ako di ko matuwa ng sumpa. Di ko matuwa na, kaya nga ako, ang akong asa kong pagkaibaw na higugma ko nimo Basilio. Una na ako na mo Basilio, si kayo ko di ko kagwapo, ano na higugma man ko nimo, putong nakuha nimo akong kiliti Basilio. Marie, unta ba sabta ni mo nga na isumpa sa kuha, di ko gusto nga madamay ka. Sumpa o sa magalang nga sumpa. Tungkol ka ng itsura ni mo gisumpa ka? Wako'y labot, bisan pagibarang ka, bisan giprito pa ng imong picture. Wako'y labot. Basta ang importante, di mahal ta ka Basilio. Marie, ang babae nga magmahal ka na ako, maghikog.
Kung nagdili ko gusto mo maadamay ka. Akal na mo, di na may tabo na, Basilio. Bono, di Di na may tabo pagikay na. lang ta. Di na may tabo nga maghikog ko, Basilio. Please, biyain na lang ko. Bulagi na lang ko. Basilio, nila wala ginasa kong unahon na Basilio nga maghikog. Bulagi na lang lagi ko. Sige, sige ko, ka-imdon ko ng Indre, no? Sige, sige. Asa maghikog to? Asa tong, crop Andre na Giant, katong fertilizer nga crop Andre na Giant, o 5-7. Sige, kung to ko, testingin ko. Testingin ko bulag. Gusto na nagdala-dala man ka ng abuno sa umay. Sige. Gusto ka niya? Nagdala man ka ng karate cymbals. Testingin ko bulag, Basilio. Ang dalo mo ka ng Testingin ko bulag. Magnum of 150. Dili ko gusto kayo na alagay yung sumpa. Yan, gani ko ni mo magpakamatay ko. Abrihan na ako ni. Ayaw. Abrihan na ako ni. Gwapo na ba ni kay bubukang na ba ni nga kwat. Mura na ba ni biyak. Ako ni abrihan. Mari, ayaw, Mari. Abrihan ako. Mari, ayaw lagi. Mari, ayaw, please. Mari. Saman. Biyak ako ni mo nila. Biyak ako. Saman. Tubag. Basilio. Dapat bang isipin